Maayong hapon, iinit ka sa nga tanan, pero ting inita guys. Nga. Lantaw-lantaw sa tanan kay mo adto mi dito manukos mi dito sa birthday na sa bata no. Apo ni Auntie Tata mag-birthday so naami diri. Nga. Mamayabas ata. Kay wa pa man ta nakakaon. Uy. Ha? Basin manghab-haba. Mga kaubanan din. Samti Mercy, Mother Earth, hala, dani na sad mi, rak-rak na sad mi dani. Ya dani dool ra ni ilahili na kong gadtuan kagahapon. Nay Arnero. Here guys, ang ano. Sige, ayaw pa Lalagay na apil na. kapitan. Isa balik pagagbo na ni kapitan. Hindi ko manunod. Hoy, pangampan niya Rami. Ako sa university dito. Agay. Kanang diha. Bawa guys. Iya na diha ni. Dili siyoy kani nakingon. Di ka pakadungog kanay ko kada siyoy. A few moments later. Bam na rin. Hi guys. Wow, kalami bagid ani oy. Mga unta lechon with saging. Sakta ta guys. Nagkuan to nag-practice naman sila sayaw. Balag mabuanan basta kay makakaon. Kaog litson. Dadaan ni mata. Sino ala eh? Una sa kay? Diyan na to niya intro, di na ko kawataon. Naaman lagi kay sausawan dat sa res. Ako na ako? Kami ako dapat ang una man may batag mo. Kakakaon na bitcon. Alikon. Imo nagbot nga anda nga di ko kaom na. Dati bata na dito ko hindi dyan. Tuwa na ba? Ha? Tuwa ng pangit. Hato gamay jud. Ako ganahon kaon ni na. Na di na Kuang mo kaom sa res. Ala kay kinsa pati kanang kaon na daghan kay sa tanan ni butang. Allah bilma. Nanay Bilma unsan? Dulang naman kamo pila kung kaon na hindi mo kamalibay. Di ka mo panggitingog diha. Bang dablaay ka man. Aw di lagi mo panggitingog diha. Pagsaba-saba sabi. Ngano na ko nauna sa Tatay Dudong bata day na? Standing position mi dani guys. Te. Simo niyo? Paano ba ako na kuha? Ano na anda ni? Ano uda sa ko? Laingon ginating-ating gina kay sila ba? Unsa ya kay panit da song? Ako na isa. Kay panit? Bagat na. Nami maglungag iglot. Aman. Hapon naman. Saba kayo kay panuli ko sa bata ra mga saba.
Ko tama niya ko ah. Kanya ano. Ang tawag ko na nagipakuha ko. Abot pa ito rin. Ayun ang pagkuha mo. At may dugay pagit siya. No, ayaw man. Kamal guys, kamal. Mahal. Kasi wala ka balik sa atin sa 31. Balik ako. Dami ng spaghetti rice. Pag-agad dito ba? Kanina yun. Ako mo sila kanina. Nampok dati. Nampok dati? Uri mo ko. May kusod ko. Ito po. Damat. Bang, tagay mo ice cream na. Tagay mo ice cream. Dagan na eh. Wala mo na kagalon. Kuhaan mo ganina. At kuhaan na. Binilak na to. Suka. Ito ada? Bisan asa-asa ito napangita ka kanina? Anong kita? Magkabot ka sindro kita ka. Ka. Nakakatawa siya. Ay, pagkita siya hapit na mga. Wala yung ako nagkuha. Ikaw man last di ikaw dapat pasangin lan. Kaon, sumanlakaw na po yun ni. Kaya huma naman ni bam-bam na dito. Nga na pa yung mga tao diha. Bahala na sila diha. Mag-una-una na may dami. Ta. Ay, kulala, kaman. De? Hi guys, adi. Ang sabot ng alas 5. Uy, pag-hi guys, adi. Hi guys. Kanari sa kanari sa. Pag-hi guys, ba? Di na go. Akong uncle na gwapo guys. Mang bam-bam na dis na pod. Huma naman miso. Siya na pod. Sila na pod. Nya. Another na pod. Oy, may hapon tanan guys. Pag guys, sabi hi guys. Napapagkudalan. Napapagday. Kay Balihang sinina, baliha. Bitaw, lahos mo dito cool kay huma naman mi. Sereluna guys. Og si unsay isa dani unsay ngalan? Charisma. Ay, A few moments later. ako magani na kilit. Perminti ang tubig. Agoy Ginoo ko kining ko ang sa magyum pakasabot sa tilong. Prakatam na bulak. Prakata man nga magyum na ah. Magyum og prakata. Bulak sa prakata og dahon sa magyum. Bulak man na sa magyum. Ang dahon ra man na sa prakata ang kuan. Tapos tangso sa alainan mista. Ah? Naguban? Isa yung uban niya. Yara. Ganina naglaga. Wapa unta na daot tong sakyanan. Uban unta ni tanan. Abantog na sikon wala dani? Aman gipas siya pa. O agi gidala tos ko ang nabuto mo ng brick. Na unsa may gisakyan sa mga tarbahante? Gamay na kuha. Dili siya nagkuha, lain ang nagkuha. Nagkuha nagtututo nagbasra tututo pa dito. Dito to sa ila. Pamista.
A few moments later. Ang gabi so karon manupi-tupi ta sa ato ang mga nilabhan ni Loy. Di dami pamutang ni di. Ay daghan na. Ay daghan tag. Hapon. Gani pamutang. Yan yung mga nilabhan. Yan yung bursahan. Lain ako ang ulo. Hindi tambal kay disipon. Ulo. Ano kainom mo mga bata. Pagurot lang ang mga wala. Ay, Benito. Ay sa kapwa sa gabay lang. Yung mga kung kakis mo Benito. Sige. Ganda. Ito na ba? Kasi di ko gani. Udi ay. Isip ka nga nagigaro na. Ang kanay.